Manong, asa man ang bingala ka na umpra ko. Agoy nga ro, dagang bingala. Lah, isa ba niya? Hawal ng tinggal. Siksi ba kayo? Ako rin ni ulo ni Bayhana, ila-ilahon na ko. Saon ba kaninong tinggal ba? Hi, Miss. Miss, pwede mag-ila-ila sa iyo mo, Miss? Miss, pwede mag-ila-ila sa iyo mo, Miss? Saan mo din mo ng binggala, Miss? Pwede mo tabang sa imo, ha? Pwede mag-ila-ila sa ta. Na, ako na ba ning ko anon, sumanon. Sumanon, kasiksi ba kayo ni mo, Miss, ng mga ulanghoy? Mo ba? Siksi di ay? Tabangan na lang ta kapag Mani ka ibutan. nang panimalay raman ako nga suot. Panimalay ra siya. Kalami ba sa inyong panimalay ba? Kasiksi ba kaayo? Panimalay ra lagi ni. Panimalay ra gid siya. Ba? Magsuman pala ko, magkudkud ko. Okay ra ba sa imo, Miss, sa tabangan ta kapag ibot sa binggala? Para dili na ka mahago ba? Ako na ibot, ako pag kuan, ako pag ikudkud. Asus, ganahan kay ko ana, sir. Na, ganahan kay ko ana kay kanang daghan may gud akong kuanon good. Daghan akong kanang kudguron. Daghan akong kudguron kay ako ning komprahon kani. Isa ka tracking akong kuanon, kaya nimo isa ka Ay, tracking kaya ra ba? na ako na, bisa pag pila ka ektarya, kaya na ako na, para lang dili madaot ang imong kutis. Ako na ana, Miss. Ako na ana, kay dili ko gusto nga makuan ka, Mo madaot ba? imong kutis. No, ganahan kay ko ana, sir. Ikaw na lang po paglato-lato. Alo ko, oy, katsada ani nga naari tayo mo tabang. Ikaw na lang po Alo ka. paglato-lato. Ako Kasi rin mag-ibot, kaya. Nya, Kaya na ako kaya bisa ni mo pag- ning duka hektarya? Ay, kaya nun, kaya na ako na. Mamo Para sa imo. Mamo guni akong negosyo. Lagi. Guni akong negosyo. Ako na'y bahala. Cassava cake. Oo, pwede ka po magnegosyo tang duha. Mo ba? Sige. O, sige, magkuanta, business partner. Oo, pwede sige, kayo. sige. Bitaw, sige. Bitaw, tagbangan ko nimo. Saan na sila, uy? Halaga. Nagilabi nga man, naginawirag kamot. Saan mo ni akong bana? Ako na ibot, ako pag ikudkod. Gusto ni mga mapagilikod. Ulit tao ba ka, sir? Sure, sir pa. Lagi nangita ang single. Alo ka, uy, pareho na ito. Oo, gusto ka ng master kay mula tuglato. Alo ka, master ka ko, sir. Master ka ko lang tulato. Kinsa ka! Kinsa ka! Kinsa ka! Kinsa man ka! Kinsa ni! Kinsa ni! Ah, Kaya naman ni sambat dire! ay, ako na silingan. Sa silingan! Ako din asawa din, miss. Ako. Unsay akong nadunggan nga ikaw ang mag-ibot, ikaw ang maglikit. Unsa man ang ansakto ng istorya? Wala. Siya naman napasalig, anak! Wala ba ko napasalig, anak? Siya naman napasalig, anak! Kisa man na! Wala lang, naluoy lang ko. Magtanong istorya ha? Siksi ra ba kayo si madam? Tapos, Siya na napasalig, ha? Ikaw na ba na? Ikaw na ba na? O ako nang bana. Hoy, siya napasalig! Siya napasalig! Ako nang gisugo nga ipaglungag. Kung ba yung gibuhat? Ako yung gibuhat. Ha? Bahala na mo diya! Bahala na mo diya! Pareho mong dagway!